Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. May sinultihan sa kaalam, non potest esse aeternum, qui non subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung waas kamatuuran ipasukan. Ang kamatuuran mo ang puong sa Diyos. Si Jesus mingon kung magpabilin mo sa akong mga puong, may baw mo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran magaluwas kaninyo. Nana sa Ebanghelyo giasyo ni San Juan Uluan 8, tudling 31 ngadto 34. Musandig kita kanunay sa gahom sa pulong sa Dios. Ang atong simbahan mitudlo kanato sa kahimanan sa pagtuon sa balaang pagtulunan sa Ginoo. Nasa 2 Tesalonica 2:15. Mayon San Pablo mao ni ang tamdanan nato sa atong pagtuo. Unang balaang kasulatan. Ikaduha ang tradisyon. Ikatuo mo ang magisterium, ang atong simbahan, nga moagak og mutudlo kanato. Kining tulo mao ni ang atong patakaran. Sa atong pagka-Kristiyano Katoliko, dunay moaga kanato, dunay mutudlo kanato. Mabasa na sa Buhat 8:31-32 nga dunay makinadmanon gikan sa Jerusalem, nagbasa sa tipik libro ni Isaias. Pero wa siya makasabot. Unya si San Felipe gitawag sa Espiritu Santo. Duulan ng tawhana. Og tudloi. Og diha kami duol si Felipe nagpatudlo ang maong tesorero sa Reina Candace sa Ethiopia, og nakasabot siya gani na bunyagan tungod sa buhing magtutudlo nga mga atong simbahan, mga apostoles og sa mga sumusunod sa apostoles. Maigsoon ato ning ablihan sad sa pagampo. Sangan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi sa imong mga puong, amo ning mapuy-an sa mong kinabuhi, amo sang ipambit sa uban nga nakinahanglan. Og luwasaw sab kami Ginoo sa dakong pag-ulbo sa gubat sa mga nasod karon. Sa Ukraine, Russia, ang China, batok sa usa ka nasod nga kanhilang sakop ug sa Iran, batok Amerika. Musa atong iyampo kanunay ang kalinaw. Kaya na Salmos 46:9, siyawi ang Diyos mingon, ako ra makapahunong sa gubat. Musa kinahanglan nato atong pagampo alang sa kalinaw nga gikan gyud sa Dios. Maigsoon nga atong tulumanon karon man sa atong pag-ampo nga iyatang lamdagan niya uban nato niya si Brad John Porca, si Brad Aling Bacalso, niya si Brad Rudy Racasa, niya si Dennis Barquez ug si Amado Aquino. Niya sa labing madali atong unahon si Brad Rudy Racasa, ang Master of Bible Contradiction. Brad Rudy Racasa. Salamat Bansok. Og may gabi sa tanan natong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Basak, Laguna, Basak Pardo, Laguna, Cebu City, nila ni Nelson Reyes, Roberto Bacole og ni Kapitan Dib Tumulak. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bansok, aritas kasulatan Bansok sa Isaias 5:23. For just a bribe you let the guilty go free, and you keep the innocent from getting justice. Kamong nagbuhi sa mga sad-an tungod sa suborno ug naghikaw sa mga inosente sa ilang katungod. Isaias 5:23. Sa Roma 6:23, for sin pay its wage death, but God's free gift is eternal life in union with Jesus Christ our Lord. Roma 6:23, klaro kayo kay ang bayad sa pagpakasala maong kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan
nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Sa Mateo 4:17, from that time Jesus began to preach his message, turn away from your sins because the kingdom of heaven is near. So kaniadto si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Akong pangutana ang Dios, hapit naman ka maghari ang Dios. Nganong hangtod karon 2025 wap amang gimo abot badsok. Paliho kog patin-awon sa may nalangayan ani. Paliho kog patin-aw badsok. Salamat kayo, Brad Rudy Recasa. Nga nung naglangay ang Ginoo siyang pagbalik. Ang tinuray buot ang Diyos nga gikan siyang pagkaya balik sa langitong amahan, mubalik siya. Pero iyang nakita ang dakong katarungan o ang dakong kaluoy sa Diyos nga daghan pa kayong mga makasasala nga makailas maing balita nagapos pagyapon sa kadina ni Satanas sa kaulipnan sa mga kasalanan, mga bisyo o pagsud sa mga nagkalalaing pundok sa makakadlok nga tulumanon nga yapil na ang pagtuo sa demonyo nga muhimos pagkontrol kanila. Simba ko. Pero mao na nga ang simbahan nagangan-angan. 1 Timoteo 2:4 mingon si San Pablo, kay dili buot ang Dios nga dunay maimpierno. Hinuon buot ang Dios nga ang tanan malangit pinagis kamatuoran. Ugon sa maning kamatuoran nga gustong mahibaw-an nato. Ang kamatuoran mao nang mabasa nato sa Isaiah 43:7. Ngamingon ang Dios, wa na ko buhat ang tao para sa kalibutan lang. Wa na ko buhat ang tao para sa impierno. Kundi gibuhat ko ang tao alang sa langit. Ang kinabuhi ug kalipay walay katapusan giandam niya. Mao na nga ang Ginoo dili buot nga daghan nga maimpierno. Kundi wa gid untay maimpierno. Mao na gigasa niya ang iyang tanyag nga bisan unsa kadaghan sa sala o kadako sa sala sa tao. Kung muang ko ng tao siyang pagkamakasasala ug mudangup siya sa Dios, dili siya balibaran. Kung maghinulsol siya, mapasaylo tanan niya mga sala o nga siya makadangat sa kinabuhing walay katapusan. Mao na ang kamatuoran. Kaduha nagdapit siya kanato kay kalit moabot ang kamatayon, dili ta kapangandam, awahin na. Kung kita hukman na sa hukmanan sa Diyos sa langit. O sa mangandam ta kanunay o gatong himuon ang pag-ila nga iyang kaluoy gugma nga giangan-angan niya ang pagbalik. Aron daghan pa kayo ang tuwa pa sa kalasangan mga natives, mga Gentiles nga kinahanglan may bao sa dakong kamatuuran nga naisgutan na ang iyang dapit sa kaluwasan ug pasaylo sa mga makasasala. Muna atong tubag sa may pagkutanan ni Brad John Porca niya atong tagdon. Si Brad Rudy Recasa. Brad Rudy Recasa. Dayon ato ring tagdon si Brad John Porca. Salamat Brad Chok ug mayang gabi kanimo ug sa tanan natong kauban dinis booth sa istasyon DYRF ug labi na diha sa Matalom Leyte lang Jud Julius Ubos ug ni Dudoy Gato ug sa tanang mga CFD diha sa Leyte labi na sa atong obispo diha si Bishop Precioso Cantillas. Mayong gabi Bishop ug sa tanang nagsunod. Ang pangutana Brad Chok nag-ingon nga duna na may kapin sa 45,000 ka mga relihiyon ang gigamit Brad Chok gahom sa Biblia nga dili angay basahon kay mao kini sugdanan sa panaglantugi o panaglalis. Apan kung magampo kita ngadto sa Dios, ang Espiritu Santo ra ang mulamdag. Santiago 1:5. Tungod sa Biblia, managlalis ang mga tao, magsumpake sila. Unsa may katinawan nato ni Brad Chok nga dili na ta maglalis-lalis? Ang usa ka kamatuoran nga gilikwad sa pagsabot nga Biblia mo hinungdan sa panaglalis. Dili man. Ang hinungdan mao nga daghang mga tao nga nagpasilong sa mga pundok nga nagtudlo o mga pagtulunan nga dili
ikamuot si Ginoo. Na nasa 1 Timoteo 6:3. Mayon si San Pablo kang Timoteo nga kinahanglan magkabana ang matag usas nga magtutudlo sa kaluwasan. Nga doon ay mga pundok sa mga tao nga wala magtudlo sumala sa pagtulunan ni Kristo. O wala magtudlo sa makidiyos nun nga kinabuhi ni Kristo kunili sa kadautan. Busa kinahanglan nga badlungo ni. Unya, mao na kinsay mo badlong. Mao ang kamatuoran sa Dios kun mudawat ang mga tao. Busa ang balaang kasulatan giingon sa Ginoo nasa Salmo 107:20. Akong ipadala nga akong mga pulong sa Dios, nga akong mga pulong og kamo mamaayo, og kamo malawas. Busa kini na yung puong sa Ginoo, makaayo og makaluwas. Pero gamito na to sa atong pag binayluay sa mga puong nga mangilad og dautan. Dili na mao ang ikaayo sa Ginoo na nasa 2 Timoteo 5:23 nga likay ang binuang nga lantugi. Kundi ang mga pinili sa Dios maghop pagtudlo, dili mo pasakit sa sikataw, kundi may pailubon nga matudlo sa kamatuoran o dili mohimo o mga pagbalos sa mga dautan nga pulong. So manindot kayo kung ang atong mga magtutudlo may baon ini. Busa diya sa pagbinayluay sa mga katarungan mayo man na. Pero likayan lang nato ang mga binastos, mga pagpasipala og dautan nga pagsaway. Kaya nga itong kontra niya na mo ng Diyos nasa 1 Corinto 5:8. 1 Corinto 8 versikulo 12. Nga bisan kinsa nga magapasipala siyang isikataw, ang iyang gipasipalahan mo sa Kristo. Muna likayan na nato kay lagmit wa ta mahibaw nga sa atong mga pagpasipala, mga pagsaway o mga puong panghimaraot sa uban nga to ding napasipalan mo si Kristo, likayan ta na. Muna nga ito'y katubag sa may pangutanan ni Brad John Purka. Salamat niya atong tagdon si Dennis Barquez. Daghang salamat Barsok ug maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako diha sa atong Coop Minganilla, si Brad Edwin Paragoso, si Kapitan Jerome Gabrieles og sa Mandawi City si Attorney Mark Johnson Cesar og ni Attorney Renato Maamo. Maayong gabi kaninyong tanan. Barsok akong pangutana kining Book of Truth nga sinulat ni Maria Divine Mercy nga duna say libro sa volume 2 nag-ingon nga si Pope Francis is a false pope, unya the last pope in the history of the Roman Catholic Church. Ang iyang giingon nito Barsok nga mobalik na ang ato ang Ginoo sa second coming of Christ nga maabtan si Pope Francis nga sa di-a siya mamatay naa na ang Ginoo mobalik na matud pa sa libro nga iyang sinulat sa volume 2 nga ang Ginoo mobalik sa dili pa mupanaw ang atuang Santo Papa. Ang akong pangutana Barsok, gidawat ba ni sa simbahan kining Book of Truth ni Maria Divine Mercy? Ang iyang mga pamahayag nga si Pope Francis is a false pope, unya maabtan kita sa ikaduhang pagbalik ni Kristo kaya naa sa iyang libro si Pope Francis ang katumanan nga siya mismo ang katapusang papa sa inigbalik sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Unsa may katin-awan nato ani Barsok na idaghan man kayong nangutana, tinuod ba ning mga sinulat o tagna ni Maria Divine Mercy mahitungod sa pagbalik ni Kristo o sa Santo Papa nga false pope? Palikog patin-awan ni Barsok. Sa San Mateo 11 versikulo 12 ngadto 13, ang katapusang manalagna mao si Juan Evangelista kanang nagsuwat sa pinadayag the Book of Revelation. Matod pa sa San Mateo 11:12-13 nga kutob o hangtod ang mga panagna ni San Juan Bautista, San Juan Evangelista.
So ang simbahan naghubad nga ang mga panagna nga nagdaog doctrine, mga pagtulunan, katapusan na si Juan Evangelista. Pero doon ay mga tagna o manalagna nga ang ilang gitagna may tungod sa personal event, mga panghitabo sa kalibutan, dili doktrina. Ug doon ay mga tao nga gigasahan na dito sa Amerika, si Sister Jane niya ni duo siya ni Presidente Kennedy, ningon siya, Sir President, ning panahon na ayaw paggawas gikan sa imong balay kay dunay dautan ug may ito mga plano, ayaw paggawa. Ang presidente nga dili mo tuog mga panagna ingon niya na ningon siya, ako na pili sa mga tao nga panguho nila, akong katungdanan nga mo imo ko pagpadayag sa kong kugulingon unsay ikatapang nako sa katawhan, dili ko mutago sa akong balay. Unya mo to mga usa ka semana si Jane kuyog siyang higala nga nag usa ka restaurant nga nag inom sila coffee, kalit mitindog si Jane og nihilak. Ingon niya kauban, nga nihilak ka man ang presidente nga naman nanay ni tabo niya mo say pag-flash sa TV nga gitarget sa spine kining kanang batud sa mumusil sa layo kayo naigong uos presidente, gisabak na lang sa iyang asawa o namatay yun. So mo na nga kanang mga prophets regarding personal events may tabo na, pero kanang mag propesya o mga doktrina natapos na kutob ni Juan. Mo na nga ang maong panagna ni Mary Divine Mercy usa ka timailhan nga dili siya tinuod nga propeta ngano kay nas Mateo 24:36 nga may tungod sa akong pagbalik matud pa ni Jesus, way usa na ibaw, bisan pa mga anghel, bisan pa mga santos, bisan ang anak sa tao, ang naibaw niya na ang akong amahan lamang, way lain. Nga dili man na Diyos amahan ka na si Mary Divine Mercy. Yang itagna nga si Pope Francis mo ikatapusan nga Santo Papa. Nya human niya na mobalik na si Kristo ang paghukom og dili na matuod. Kitagna na og ipamulong ni Jesus sa Mateo 24:36 nga dunay mga bakakong manalagna. Og dili makatagna sa ikaduhang pagbalik ni Jesus gikan sa langit padung sa kalibutan. Usa pamakak og limbong ang pagdawat niya ng ginganlan ng Book of Truth nga sinuwat ni Mary Divine Mercy kay dili na otorisado sa mga obispo. O gani ang mga obispo dahil sa Europe nakailan ning baybayhana nga doon ay mga tuyo og tumo nga magtukod gyud sa iyang kugalingong pundok kung tinuhuan mo sa ilang gisalikway ang libro nga Book of Truth nining babayhana. So sakto ang mga obispo kay ang gihimo nining babayhana usa ka paggiyatak sa pulong sa Dios. Mo na atong ikatubag sa maong pangutana ni Dennis Barkes, nyari ta ni Brad Aling Bacalso, Catholic Lay Minister nga kugihan kay pagtungas sa kabukiran madomingo pag saulog sa kasahulugan sa pulong alang sa pag-ampo pagbatbat sa mga mayong balita sino para sa kaluwasan. Mao ni ang atong Catholic Lay Minister, usa sa mga kugihan nga lay ministers niya si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga naminaw sa atong Kabisayaan ug Mindanao kutob sa abuton ni atong Sibya sa atong istasyon DYRF Radio Puwersa ug atong i-acknowledge ang naminaw ron si Brother Sammy Dilbog uban nato mga kaubang lay minister og sa akong iyaan si Tia Masing og labi na sa akong asawa Ani Bacalso nga karon naminaw sa DYRF. Brother Sok, aniya sa 1 Timoteo 4 versikulo 10 nga sa English pa, for this reason we labor and because we hope in the living God who is the Savior of all men, most especially of the faithful. Nga
mao ni giingon nga mao ni hinungdan sa atong pagpaningkamot tungod kay kita naglaom sa buhi nga Dios nga atong manluluwas sa tanan nga matao ug ilabi na sa mga matuhuon. Mao ni ang gisulti dinha sa 1 Timoteo 4:10 Brother Sok, unya sa ato ning King James Version ug sa atong Catholic Version nga atong mabasa. Pero sa Living Bible, Brother Sok, lahi man ang ilang gisulti dito nga this is the reason we live, because we hope that Jesus Christ died and God died for all men. Nga sa to panalahi ang iyang hubad, Brother Sok, ningon nga tungod niini namatay ang Dios alang kanatong tanan ug ang Dios namatay gayud. So mao ni gamiton, Brother Sok, sa ang Living Bible nga akong nakita diha sa Facebook, sa social media, labi na sa itong mga kauban nga Catholic Faith Defenders, nga maugyod nga ilang gipatuo nga ang Diyos namatay gayud literally. Palihog ko no, Brother Sok, pa tinaw nining may tungod nining duha ka translation between the Catholic version o sa King James Version ug labi na sa Living Bible. Palihog ko no, Brother Sok. Kining Living Bible wa gyud na ma-recognize sa simbahan nga Katoliko. Kaya kanang Living Bible paraphrased Bible na siya. Kanang paraphrased usa ka paghubad ngayon lag free translation. O ngani sa mong Living Bible ang author niya na wa masay butang angan nga matud para sa akong paghubad nga akong gihuna-huna amoy akong gisuwat ug sawon sa uban nga hunahuna. Pasabot nga ang iyang paghubad nini free translation. Sa man free dili libre mo sabot nga kinaugalingon ra niya o gumika niya na nasupak na sa yan lang natog kanang the Bible, which is somewhat recognized by the world, ang Douay version, Catholic version Bible para sa tibuok kalibutan. Og sa King James o sa kahari nagpahimo sad og compilation sa Biblia pero kinopya gikas Katoliko pero in English mo ng King James version 1611. So gi-recognize siya po na mao nga ang Living Bible nagsuwat og usa ka pamahayag nga supak sa Biblia, supak sa dogmas Katoliko. Matod pa, for our hope of Jesus Christ, the living God who died for all. Nga atong paglaom kang Jesucristo, ang buhing Dios nga namatay para sa tanan. So gipahayag nining maong libro nga namatay gud ang Dios. Si Kristo nga atong buhing Dios nga mo si Kristo nga namatay para sa tanan. Mo ning ang nganlanog Living Bible 1 Timoteo Kapitulo 4 versikulo 10. Og dili ni angay tuhuan. Ngano kay sa tanang mga recognized universal Bibles practically gikan sa simbahang Katoliko, ang Douay version, Catholic version, og ang King James version gi-recognize na. Pero kining Living Bible dili ni angay ipanudlo kay matod pa sa author nagsuwat ko og hubad sa Biblia gikan ra sa kong una ang usa ka pamahayag sa Biblia akong hubaron sa akong kugalingong pamahayag. Ano nga akong pamahayag dawaton sa uban mo na ganlag free translation, not based on original Bibles. Dili na siya patuhuan. Kanang ingon nga ang Dios nga atong gilauman mo si Jesucristo, ang Dios nga buhi nga namatay para sa tanan. Kanang paingon nga ang Dios si Kristo namatay, dako ng sumpaki sa Biblia, dako sa sumpaki kay the living God who died for all. Ang buhi nga Dios namatay, di man ang mamatay ang Dios. Naman sa 1 Timoteo 1:17, ikaw o Dios naghari sa mga tuigan ng walay katapusan. Ikaw Diyos, Espiritu, o ikaw Diyos, dili mamatay. O 1 Timoteo 1:17. Narigyan na sa Biblia. Juan 12:34. Kami ni Paulos balaod.
Og nahibalo kami nga ang Kristo mulungtad sa walay katapusan, dili mamatay. Nya sa Hebrewanon 2:24, si Jesus buhi sa kanunay, kay iyang pagkapari walay katapusan. Busa ang Dios nga mao si Kristo buhi sa kanunay, dili mamatay. Busa kining libro nga Living Bible contradictory to the basic and somewhat formal and genuine copies of the Bible. So di modo dili ni patuhuan. Kay supak man. Kay doon na may mga tekstos Biblia nga gi ingon nato nga gi supak na sa maong libro. So di modo dili ta kasupak sa tinuod nga genuine nga mga pulong sa Dios. Tingali taga na ito silang assignment. Ang ato tingaling himuon mo ang paghatag kanilang assignment. Kanang ningon nga ang Diyos nga si Kristo namatay. Atong pangutana, asa mabasa sa Biblia. Kanang ilang ingon nga God died literally or God died literal. So, anak na to, masukod kung tinuod ba na. Asa mabasa sa Biblia. Nga doon na tayo mabasa nga God died literally or literal. Kadua, kung namatay ang Diyos, doon na ba tayo mabasa nga ang Diyos na banaw. Literal sad. Ato sa ihatagan o kondisyon nga basaha, kung doon ay Diyos nga tinuod namatay, doon na sa mabasa nga litra por litra nga ang Diyos na banhaw. So mo ni ang assignment nato nila. So daghang salamat sa may pangutana ni Brad Aling Bacalso o arita ni Amado Aquino. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulaanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok, ang ako pangutana Badsok, may tungod sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo Badsok ba dinis kalibutan Badsok ba? Badsok, kada bang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo Badsok ba dinhi ba sa kalibutan Badsok ba? Akong paghukom Badsok ba? Kuan Badsok, kanang kuan na Badsok, kanang de sa iyang ikaduhang pagbalik Badsok, tanan na nga kuan Badsok, kanang general kuan Badsok ba, general judgment ba? Unya Badsok, kani bang kuan Badsok ba, kaning mamatay ang tao Badsok ba, hukman masad Badsok, inig adto sa kuan, inig adto na sa iyang hukmanan sa langit Badsok. Ang kanang kuan Badsok, ang kanang gitawag nga kuan Badsok, kanang inikamatay sa tao Badsok nga kuan hukman ta sa tubangan ni Kristo Badsok ba dito sa langit Badsok ba. Mao na kuan Badsok, kanang kanang individual kuan judgment, kanang kuan kanang hukom tinagsa. Unya Badsok, pangutana Badsok, kanang ikaduhang pagbalik ni Badsok ba sa kanang maabtan patang buhi ba sa iyang ikaduhang pagbalik na Badsok ba? Kuan Badsok, kanang hukom nga general judgments ba kuan ba Badsok ba, kanang ana may uban Badsok no, kanang dili ba mahadlok ba, di ba malisang ba sa kuan ba sa iyang ikaduhang pagbalik ba, bisag maabtan na gingon Badsok nga kana ganing taong makasa Badsok, mukha magganang dili mahadlok, mukha baliwa kala Badsok, mamausan na Badsok nga ang ikaduhang pagbalik ni Kristo sa kuan na kanang hukom na kuan general judgment, mukha makuan na ang Badsok no, kanang mukha angay ng malisang Badsok ba. Nasibaw ta nga doon naghihukom human sa kamatayon. Nana sa Hebrewanon 9 versikulo 27. Nganingon itudlo kining maong pagtulunan nga human sa kamatayon hukman din ang tao. Muna nga lang og particular judgment. Nas Biblia na sa 2 Corinto 5:8 nga ningon San Pablo, ang atong lawas bayanan ra na sa atong kalag. Og sa dayang mobiya na ang atong kalag hukman dahil Ginoo. Og madawat niya ang ganti agad siyang nabuhat. Kung maayo ang iyang kalag matug langit. Kung dautan ang iyang kalag matug impierno. Mo na nganlan og particular judgment katong gagmay ragsa adto sa
silutanan nga linisanan nganlan og purgatorio. So mo nay kipaybaw sa Biblia nga dunay unang hukom tinagsa. Unya ang hukom kinatibukan mo nang ikaduhang pagbalik ni Kristo na sa 1 Tesalonica 4:13 ngadto 15. Og mobalik si Jesus pag-usab gisapwang siya sa mga panganod og ilabihan kadaghang mga anghel, tanang mga anghel mo huyop silang trumpita og manaog si Jesus kuyog sa mga kalag sa mga balaan og sa mga anghel. Unya hukman dayon ang tanang mga tao. Nya kadtong mga buutan og matarong nga nabanhaw na sad, kadtong mga tuwa sa langit musod na sa ilang bag-ong lawas nga matarong og lawas nagkalag ang muadto sa langit sa kinatibukan og daghan nga paagi. Og kadtong mga makasasala nga tuwa sa impierno musulob sa laglawas og hukman lawas nagkalag nga muadto sa impierno. Kay mga matay karon ang lawas na ramasiw ta mabilin madunot, pero nga tong kalag moy hukman dahil taksa-taksa. Kining general judgment tanan na gyud tao sa kalibutan. Niya suluban na silang lawas o sa mga matarong mupuyo na sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Nga Ginoo magauban kanila og kini mao na ang atong hingpit ug walay katapusan nga kalipay ang langit. Lawas ug kalag. Lawas sa kalag mo ato sa impierno hangtod sa hangtod. Mao na makalilisa nga itabo. Nya atong tagdon si Brad Rodi Recasa. Daghang salamat pag-usab Ladsok. Osbon ko, mayong gabi sa tanang ginatong listeners ng atong programa. Labi na gyud sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Dila ni Erwin Gukong, Winnie Miro, o ni Genesis, Veronica, and Miri Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Batsok sa Juan 16:15. All that my Father has is mine. That's why I said that the Spirit will take what I give Him and tell it to you. Ang tanan nga iya sa amahan, ako busa miingon ako, nga dawaton sa Espiritu ang akong ihatag kaniya, og isugilo niya kini kaninyo. Juan 16:15. Sa Jeremias 4:22, the Lord says, my people are stupid. They don't know me. They are like foolish children. They have no understanding. Nag-ingon ang Ginoo, mga buang-buang akong katawhan. Wala sila makailakan ako. Sama sila sa kabataan nga walay buot. Wala sila'y sa labutan. Jeremias 4:22. Sa Job 1, tudling 12, giingnan sa Ginoo si Satanas. Tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo. Ngadto sa tanan nga anak kaniya. Apan ayaw patya si Job. Busa, milakaw si Satanas o wala niya patya si Job. Akong pangutana ani Bladsok, si Satanas mutuman mas Ginoo Bladsok. Pag-ingon sa Ginoo nga pahawa Satanas, nihawa man sa dayon. Di kani ang Satanas buutan day kay ni Bladsok, paliw ko og patinaw ani Bladsok. May nang pangutana nimo Brad Rudy nga. Yung Ginoo din man ka. Naglibot suroy ko Ginoo. Oo. Manintal ka ni Job, himua, ayaw lagpatya. Tuman sa Job, huwag niya patya si, tuman si Satanas, huwag niya patya si Job. Kunya, nga, si Satanas, manduan sa Ginoo, nga, ayaw kog stintala. Kaya tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa pulong sa Dios. Hawa. O sugod sa Satanas. Mo na nga masinugdanon ba ni si Satanas? O sa buutan din ta maiyawa. Andin oray dili siya makapugong. Siya pagkamasinupakon. Kay ang tinuray dili siya makahimo pagpanintal ni bisan kinsa kun dili siya mangayo ug pagtugot sa Dios. Mao na nga sa atong pagampo i-appeal gyud nato nga Ginoo ayaw intawon itugot kung si Satanas mo hangyo kanimo nga lig-igon ko niya sa kapagsulay nga dili na ko mahimo. Husto
Kaya Ginoo mingon man dili ka panulayon nga labaw sa imong kahimuan. Kaya magpadala sa kugahom nga ikaw makadaog sa maong tintal sa panahon nga tintalon ka. Kaya masukod sad ang imong pagka masinugtanon, pagka masinulundon ka nako batok sa Yawa. Mabasa ni sa 1 Corinto 10:13. Mao na nga ang Yawa kay manamhid man siya sa Ginoo. So okay, mahimong tintalon nimo si Job ayo lagpatiya. Sugot la sa si Satanas. So mo na nga di siya ka himo sa pagsupil sa mando sa Ginoo. Bisan pagmusupak siya diana para sa iyang katuyuan nga pagdaog aron daghan ang maimpirno sa gihapon, bisan pagtugutan na siya sa pagtintal sa tao na nasa gitaonas Ginoo ang iyang gisaan nga tabang nga kung unsa ka alisto ug kamalinglahon ang Yawa siyang tintal, naasad isangkap sa Ginoo ang iyang balaan ug magagahom nga panalipod kanato. Labi nagmusangpita sa ngalan ni Jesus sa panahon nga naatas sa peligro, naatas makahadlok nga hitabo ug naatas sa tentasyon. Call upon the name of Jesus. Tawag gyud ang ngalan ni Jesus. Kay naa dayon siya nya kana kung tintal gitugot na sa Ginoo. Kay ron mahibaw-an sa Ginoo pinagis pagsulay kung maunungon ba kita kaniya o masinugdanon ba hinon kita ngadto sa Yawa. Nana sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 2, ang Yawa gitugutan sa Ginoo kay ang Ginoo buot nga sa atong pag-atubang sa mga tintal sa Yawa, buot ang Ginoo nga masukod ang imong kamasilulundon o pagkamasinupakon ba niya. Po sa anha ta kuhaa sa Dios sa iyang saad kung natuman nato nga diya sa panahon sa pagtintal ni daog ta. Muna sa katapusang adlaw sa paghukom ang gigamit sa Ginoo overcomers na sa pinadayag size 21-22 ug kadtong mga mananaog mo nang binisaya sa in English overcomers or winners ug kadtong mananaog akong gantihan. Kaya nakadaog na siya sa pagsulay akong gantihan. Ihatag ko kaniya ang tubig sa kinabuhi sa walay katapusan nga kalipay. Pero kadtong nangapildi sa tintal sa Yawa, gipanag-iya sa Yawa. So mo na ang atong sangka nga atong hiaguman ug dili nato kalimtan nga dili nato pasulon ang Ginoo kung naay manintal atong Yawa. Kaya ang Yawa makatabang nato pupasud sa langit kung mapildi nato siya. Nya siguro maging mapildi nato kung nahinumdum ta niyong Ginoo sa panahon nga ikaw naa sa tintal ug makahadlok nga itukmod ka sa kadawtan, sangpit ako kay naaday ko ron pagtabang ug pagpildi sa Yawa alang kanimo. Mo na atoy ka tubag sa maing pangutana. Nya niya si Brad John Porca. Daghang salamat Brad Chok. Mayong gabi dias taga Bohol, Tubigon Bohol ni Brad Alan Salada. Ug sa akong nanay dias Maasin Malapok Norte, Maasin City. Ug sa atong mga igsuon dias Marigondon ug Mapuhon magkita-kita ta diha sa Basak Merkado. Muanha ta way makulian tabangan ta sa Dios sa atong paglakaw sa kinabuhi. Ang pangutana Brad Chok nga palga na to nagingon man si Kristo nagpasidaan man nga dili tanan ang nagtawag kanako Ginoo suma sa Mateo 7:21 ngadto 23. Unsa man ni pasidaan na sa Ginoo Brad Chok alang ni tanan o sa tanang namiya sa pagkristyanong Katoliko? Palihog og patinaw ni Brad Chok unsa kini pasidaan sa Ginoo? Kanang pasidaan sa Ginoo pagpaybaw aron makantiko ta mo pili. Kani unong Ginoo nga dunay duha ka dalan. Duha ka dalan, ang usa ka dalan hilapad og luag kayo ang pultahan. Pero magahatod kini ngadto sa kapildihan. Dunay sigpit nga agianan, hiktin nga pultahan, pero mahatod kini kaninyo sa kinabuhing dayon. Unsa may meaning ang dalan? Ang dalan nga sigpit mao na ang kinabuhi nato nga doon natay self-control. No natay pagkamapugnanon. Kung ay hunahunang dautan ato ding isalikway.
na mga pulong nga tuhuan nato nga ngilad makaresulta away ato lang pa ako na tong dila ron di ta kasulti kanya doon natay kaibog nga lawas nun pugna nato so mo nang sigpit nga dalan pero sa atong self-control mubunga na nato o kinabuhing walay katapusan so ang halapan nga dalan mo pag kinabuhing pagpasagad inom, paghubog sigarilyo nga daghang pag maurot nga sa kadlaw niya mo atos palay sa kailayan sugal uban pa naa siya sa lapad nga dalan pero ang katapusan niya na maong kalaglagan nga to sa impyerno mo na kanang gisulti sa Ginoo San Mateo City 21:23 nga dili tanan nag-ingon Ginoo makasulod sa langit kundi dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan yang kabubuton sa amahan mao nga pinumduman ta nga ang sigpit nga dalan higpit nga pultahan nga maong pagpugong sa kaugalingon paglikay sa sala ug pagbuhat og maayo ug pagampo kanunay mao ni makapadangat ato sa langit mo sa tanyag na sa Ginoo natong tanan nya balik ta ni Brad aling bakalso Daghang salamat brother sa pag-usab nya may gabi is pag-usab-usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Brother Sok, diya sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 3 sa in English gingon dito, is this not the carpenter, the son of Mary, the brother of James and Joseph and Jude and Simon? Are not his sister also here with us? Mao ni ang giingon din na sa ato mga kaigsunan nga dili ba kini mawang panday nga anak ni Maria yang igsoon si Santiago, si Jose, si Judas ug si Simon ug ang iyang mga igsoon nga niya dinhi ang gamit kini sa atong mga dili Katoliko brother Sok kay lagi si Maria kuno dili gyud virgin kay daghan man nag-igsoon si Ginoong Hesukristo. So dili kuno birhen og dili usab kini bugtong. So palihog kuno brother Sok pa sabot nini may tungod kaning ilang gigamit sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 3. Palihog brother Sok. Salamat kayo galing sa maayo nga pangutana. Kay mao man ay giwara-wara ang pandila sa atong mga igsoon nga dili Katoliko sa paglintuwad sa mga pulong nga giluwatan sa simbahan. Nga nag-ingon ang simbahan si Maria walay puling sa sala og birhen nga nanamkon, birhen nga nanganak. Basa nato na sa Isaiah 9:14 nga dunay milagro ang Dios nga ang birhen manamkon. Kaya ang birhen gud nga manamkon dili naman na birhen. Ya ang birhen manganak. Kung manganak gani dili naman na birhen. Pero dili nato usbon ang giluwatan nga pulong sa Ginoo. Nga bisan siya nanamkon ug nanganak nagpabilin nga birhen. Kay milagro man ang pagsulod ni Jesus sa tiya ni Maria, milagro sad ang paggawas ni Jesus gikan sa tiya ni Maria. Og mao na nga gipaybaw ta sa Isaias 14:19 nga ang birhen nga mos Maria nasa awit ni Solomon 4:7 ikaw minahal ko, ikaw ang hinigugma ko matahom o walay buling sa sala diya kanimo. Kining gisgutan nga babaeng matahom o hinigugma sa Ginoo mao man ni Santa Maria nga gingon nga walay buling sa sala diya kaniya. Mao nga atong ipaybaw nga kanang gingon nga mga igsuon ni Jesus sama ni Juan nga iya igsuon si Jude, anak man na sila ni Alfeo nasa San Juan, nga igsuon niya si John, anak man na ni Zebedeo. Pero kanang ilang asawa parinti ra sad ni Birhen Maria. Mo na mga anak ni Zebedeo yang asawa Maria Sengan, yang anak ni Alfeo ang siyang asawa Maria sad. Ang ilang mga asawa parinti ni Santa Maria. So di modo ang mga parinti gud sa mga Hudiyo
magtawganay man og aya igsuon. Mo nang mabasa nato sa Ezekiel kapitulo 11 bersikulo 15. Magtawganay kamo og igsuon kon ang inyong mga ginikanan kon mga patriarka usara kon kamo pareha og lungsod nga inyong gipuy-an o kamo nga mga pag-umangkon og uyuan og mga parinti nga kadugo apan dili mari parehag amahan o ginahan ang inyong itawag aya igsuon mao na nga dili nato malikayan nga ginganlan na silang mga igsuon ni Jesus pero dili da igsuon nga anak ni Maria ug ni Jose anak ang usa nga Juan igsuon ni Jude ang ilang amahan mo si Alfeo ang John nga igsuon ni John ang ilang amahan inganlan og si Zebedeo so igagaw na ni Kristo mo na inganlan og igsuon nya atong mabasa nga wa gyud laing manghod si Jesus naa sa Ezekiel 44:2 nga matud pa ni San Jeronimo si Maria ang katumanan ni ana unsa may gisulti dito nga usa ka pultahan nga niagi ang Ginoong Dios Israel sirha na wa nay moagi pa ni ana si San Jeronimo ningon nga kanang ganghaan nga giagian si Ginoo mao nang taguangkan ni Santa Maria nga pagkataon ni Jesus gisirha na wa nay lain unya sa Zacarias 12:10 tagna gyapon nga ang Ginoong Hesus bugtong kay niya naghangad sila kaniyang gibitay gilansag sa krus buti pasabot nga gilantaw nila ug sila nakilak nagbangutan sa kamatayon sa anak nga bugtong so referido man kang Hesus nga gilansang sa kahoy niya siya paganganlan og bugtong nga anak so kay bugtong way manghod mao na nga saktong Iglesia Katolika sa paingon nga si Jesus way manghod si Santa Maria usaray anak nga mao si Jesus og putli walay buling sa sala iyan na samahan nga ningon ang amahan ngadto kang Maria ikaw Maria puno sa grasya puno kay sa grasya wa gyud buling sa sala nga naka silip sa kalag ni Maria. Muna atong tubag sa may bukutana ni Brad Aling Bacalso. Salamat. Pasalamat sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong tulumanon. Lagi doon natin mga pasalamat, mga talisay nung pasalamat, Talisay Cebu City. Talisay City. Ang pamunuan ni Mayor Samsam Gulyas nakalipay nakapahimuot kayo kaya nadawat niya ang Asian Pacific Luminar Award nga pagtapang panalipod sa mga lumulupyo batok sa mga sakit unya ang Seal of Good Governance sa mga taas nga award sa national government unya Seal of Good Governance on Propriety and will spend up the income of Talisay taxes nga nagamit yun sa husto nga mamaagi. So nadawat niya maong mga ganti o ang Care and Development Growth of the Youth mga awards ni nga nadawat niya. Mo itimaylan o gilanan nga mapadayunon ang serbisyo niya nga giabangan o banganan o giabagan mo na sa iya sang kapikas sa mga proyekto sa First District kay si Ria Aquino Gulyas kongresuman man sa ni Mayor Samsam ug lagaran usab ug tabang ni Honorable Vice Mayor si Honorable Choi Fernandez Asnar abot sa 22 ka barangay ang tabang ug sa mga konsehales nga way sibog ni tabang yun para sa kalamuan sa Talisay. Daghang salamat. Maayong gabi sa nang Diyos magapanalangin ka nato. Uban ako si Brad Aling Bacalso, John Porca,
si Rudy Racasa, si Dennis Barquez ug si Amado Aquino, og nga tong buotan nga engineer Julius Caputulan, dulong lapi nga tong manager si Father Phil nga ligdong batan-on ug buotan kayo. Doon na sa programa sa DYRF, mga tinipsing sa maing balita sa atong Ginoo sa kalawasan, manindot nga pagtulunan, nindot nga paminaon o makapaluwas sa atong kalag kung atong buhaton. Salamat, may gabi sa tanan.